Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timaya sa mga mag-uumag mga mananagat, sa tanan nga naglantaw o namati kanato, nining kahimanan sa bag-ong technology bahin sa komunikasyon. Salamat kaayo ninyong tanan sa inyong pag-greet panahon sa akong birthday. Nalipay kayo ako sa inyong mahigugmaon nga mga panghinaot o mga pangalyupog pangaliya alang sa akong kaayuhan, alang usab sa ako nga kasaulugan sa akong adlaw na tawhan. Ako day usab nga pasalamatan si Abelino Maratas. Mo-greet po ko niya og belated happy birthday. Kini si Abelino Maratas, bana kini ni Victoria Maratas dina sa Balintawak, Osamis City, Misamis Occidental. Parehasig birthday November 11. Ngadto usab kining adlaw ako usab nga birthday greetings ngadto ni Father Sandy Comita nga na-assign karon dinha sa St. Michael's Parish, Tanggob City, Misamis Occidental. Ngadto pod ni Faith Sordilia sa DXDD, siya usab karong adlaw gasaulog sa iyang adlaw na tawhan. Pero dili gyud nako kalimtan ang mga migreet nako sa happy birthday. Labi na gyud sa mga Carmelite sisters, mga contemplative sisters dinha sa Malaubang, Osamis City, Misamis Occidental. Doon na po gyud nag-wish nga moabot akong kinabuhi hangtod og 140 daw, pareha daw sa edad ni Moises. Sus, Ginoo ko, mag-unsa nakataana. Pero salamat kaayo sa inyong pagpangampo o sa inyong pag-greet, mga Carmelite sisters o Malaubang, Osamis City, sa St. Joseph Sisters, sa Missionary Sisters sa Our Lady of the Triumph of the Cross, mga Columban Sisters, ngadto usab sa Franciscan Missionary Sisters of Mary. Thank you, Sister Isabelita, ug sa iyang mga kauban nga mga madre, nga miari gayud aron pag-greet kanako og usa ka happy birthday. Miari sila mga hapon na, mga alas 4:30, o nasakpan jud ko nila mo na nga ngadto sa mga Franciscan Missionary Sisters of Mary dina sa Oroqueta City, Misamis Occidental. Salamat sa inyong pag-ari o pag-greet o usa ka mga wish, mga best wishes alang sa akong adlaw na tawhan. Ako pong pasalamat sa pundok nila ni Ma'am Darcy, ni Erwin, ni Sir John Carpio, ni Aaron Book, ni Gina Soperalis, ni Joey Rebelo, ni Rose, ni Ronel, ni Lito Humuad, ni Tero, ni Cynthia Malien. Bisag si Cynthia tiguang na kaayo, pero miari gyud adili ng tigulang. Bisag hamtong na kaayo, miari gyud po sa ngadto ni Ma'am Cynthia Malien. Salamat sa imong pag-greet o pag-ari, pagkikita gyud kanako aron imong itunol ang usa ka mainiton nga panghinaot o usa ka malipayon o maampuon nga pagtimbaya sa akong adlaw na tawhan. Ako pong pasalamat ni Ma'am Bene Canonio, ni Agaw Rose Corayag, ni Dr. Rosa Lantaka, uban sa mga Archdiocesan Commission on Education Principals sa 14 ka Catholic schools, ngadto usab ni Ma'am Ajen Razonable, labaw sa tanan. Ako yung pasalamat sa presensya ni Governor Henry S. Waminal. Salamat kayo, Gob, sa imong pag-attender sa Santos nga Misa nga gihimo niadtong November 11 atol sa akong kasaulugan sa akong adlaw na tawhan. Di natong gisaulog una ang evening praise niya. Diha na pug ka, nagampo pug ka uban namo sa pagamuyo sa evening praise. Ug man usab mitambong yun ikaw sa Santos nga Misa. Salamat po sa imong gift nga gikan sa Israel. Salamat kayo, Gob. Ako yung usbon ngadto ni Governor Henry S. Waminal ug sa iyang banay ngadto ni Dr. Pearl Waminal. Salamat Attorney Pearl Waminal. Salamat kaayo. Ug ngadto usab ni Vice Mayor Bebe Neri, naglanog-lanog gud ang iyang yung greetings. Ako yung nadunggan ngadto ni Vice Mayor Bebe Neri o kang Sir Sunny Neri o sa Banay. Salamat kayo sa inyong greetings. Ngadto po ni board member ni Misyo Lahay-Lahay, salamat.
ni Ma'am Nori o Kaloy Bernard. Salamat kaayo sa cake nga gipadala ni Jody Baldos, ni Gilry Kabatuan, ni Dr. Alice Padiranga, ngadto ni Nomer Larubis, sa mga seminarista usab sa St. John Paul II College Seminary nina sa Banyadero, sa ilang pagkanta sa Manyanita, uban ni sa ilang rektor, Father Giovanni Banet Cañete, ug sa ilang Dean of Seminarians, Reverend Father Sir Minard Pangilinan. Pasalamat po nako sa mga seminarians sa St. Mary's Theologate, uban sa ilang rektor, Monsignor Joel Monte de Ramos, ni Father Marvin Osmeña, ni Father Chris Barquez, ni Father Walter Patian, o ni Father Dodds Suarin. Usbon ko, salamat kaayo ninyo nga mimata tingali alas 3 pas kadlawon unya miari aron mohimo sa Manyanita ngadto pod sa mga principals sa Catholic schools, sa Archdiocesan Commission on Education, sa tanan nga mga principals. Kanya nang karong ganang buntag, pagka buntag Manyanita unya pagka mga alas 8 miadto man ako sa Calamba tungod sa meeting ug didto usab sila mipahungaw sa ilang pagbati alang sa pagtimbaya kanako sa usa ka malipayon ug maampuon nga kasaulugan sa akong adlaw nga tawhan. Thank you also to DXDD, to the personnel of DXDD headed by Reverend Father Daryl Rosales. Salamat Father Daryl sa imong pagka-manggihatagon, sa imong pagka-matinabangon. Salamat kaayo sa imong pag-sponsor sa sakyanan alang sa akong mga igsoon nga sila si Mary Ann, si Lilibeth, si Cleofe, ug sa akong pag-umangkon si Severino, si Seb, si Kuya Seb. Ingon man usab nila ni Mario, ni ug sa iyang anak nga si Chanchan, ngadto usab ni Raul, ug salamat usab sa presensya ni Kilor Turco sa Basilan, sa iyang asawa si Jesselyn de Asis Turco, sa ilang mga anak, sila si Kiel Turco o si Enzo Martin Turco, uban usab sa iyang igsoon ni Kilor Turco sila Arnie, uban sa iyang anak si Carmel. Salamat kaayo. Usbon ko, pasalamat sa DXDD nga pinanguluhan ni Father Daryl Rosales sa Prime Star, sa Aguada Cemetery Office, o sa tanan gayod nga tingali akong nakalimtan sa pagtimbaya, pero wa na magpasabot nga akamo akong nakalimtan. Salamat kaayo o kining hinaot unta nga magpadayon ang atong pag-inampuay sa usag-usa. Nining adlawng Lunes magsugod usab karon ang DOPIM Convention, ang Dipolog Usamis Pagadian Iligan Marawi nga mga kaparian ug obispo, ug magsugod kini karong alas 2 sa hapon karong adlaw. Muna nga tingali ang uban tingali mga parokya wala tingali pare, pero agwantahon nato. Pero diri sa Kuta naa si Father Saki, kay bag-o man siya nga nagpa-konsulta sa doktor dito sa Cebu, ug mihangyo siya nga dili lang siya muuban unya siya ang mumisa sa Kuta. Busa kadtong wala gusto gyud nga mosimba adto kamo sa Kuta Shrine sa alas 5 sa hapon, kay mumisa si Father Saki Montipalcon. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga nagalingkod og nagpakilimos diya sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, mingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Tungod niini gikasab-an siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo?
Mitubag siya, "Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab." O giingnan siya ni Jesus, "Makakita ka. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo." Ug diha nakakita siya ug misunod kang Hesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niya sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Mga igsoon, ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong ebanghelyo karon nindot yun kaayo. Kay una sa tanan, gasugod kani ang atong Ginoo nga mipaduong sa Jericho. Unya sa diha nga naglakaw siya, uban sa daghan kay mga tao, may usa ka buta nga naglingkod nga nagpakalimos, daplin sa dalan. Unya, sa diha nga nangutana siya, kinsa man di ay ang niabot? Ug niingon sila, si Jesus nga taga Nazareth, milabay. Ug diha misyaok siya misinggit, Jesus, kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Atong hinumduman ha, importante kayo kining gituaw sa buta. Ang buta, misyagit ug miingon, Jesus, kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Sa to pa, iya nang gimantala kung kinsa si Jesus. Iya nang gihatagan kitag katikisim kung kinsa ang pagkatao ni Jesus. Nga si Jesus, taga Nazareth. Nga si Jesus, kaliwat ni David. Nga si Jesus, makahimo sa pag-ayo kaniya. Kuyaw kay no, ang buta, kay nakaila kung kinsa si Jesus. Ikaw, dili man ka buta. Nakaila ka kinsa si Jesus. Imo na bang nasimba? O imo na bang nasulti? O nalitok kung kinsa ang pagkatao ni Jesus? Ang buta, nakaila. Unya, ningon siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Giingon nga ang usa ka Mesiyas, kaliwat ni David, musulbong ang usa ka Mesiyas nga kaliwat ni David. Ug dinhi nahinumdum gayud ang maong buta. Ako mo ganing giwali kagahapon nga gipanagna ni Jesus nga ang templo maguba. Ug naguba gyud sa tuig 70 AD. Unya sadyang naguba na, nagpadayon lang gihapon ang pag-ampo sa katawhan. This is very striking because in spite of the fact that the temple was destroyed, the faith, the religious manifestations, the religious actions of the people continued. Tungod kay ang relihiyon o ang pag-ampo o ang pangamuyo nalambigit na magayod sa ilang kinabuhi. O lisod kaayo nga kuhaon tungod kay nahapatik na kini sa ilang kinabuhi. Mo tumingon ko nga kining importante sa mga ginikanan nga mutudlo gayod sa pagtuong Katoliko Romano ngadto silang mga anak. Sama nga kini gitudlo sa mga karaan nga mga Hudiyo ngadto silang mga anak ug bisan ko nalumpag ang templo apan nagpadayon sila sa pag-ampo, nagpadayon sila sa pagpangamuyo. Ug maupod ko na ang akong hagit sa mga katigulangan, ang hagit nako sa mga ginikanan nga unta ilag yung tudluan sa katisismo ang ilang mga anak. Ang buta sa atong ebanghelyo nakaila kinsa si Jesus, nga si Jesus kaliwat ni David. Sa ako nang gikasulti nga adunay gipanagna nga ang usa ka Mesiyas magagikan sa tribo ni David. O dinhi ang maong buta, siya mao ang mipahibalo nga miabot si Jesus ang kaliwat ni David ug nangayo siya og kaluoy nga unta siya makakita na pag-usab. Nindot kayo ni ha kining pagtuaw sa usa ka buta nga siya mo'y nakaila kang Jesus. Kining usa mo gud ni ka hagit nato nga dili mga buta nga makaila unta kita kinsa si Jesus. Ang usa ka buta mo'y nakaila sa kamatuoran sa kinabuhi ni Jesus. Hinaut-unta nga kita nga mga dili buta makaila og makatultol kinsa si Jesus. Unya, sa diha nga nagsigis-syagit ang mga tao mingon kaniya, hilom. Kini bang usahay ba? Kana bitawng mag-ampo ta?
kung magsyagit gali ka, ingnon nabuang naman ni siya. Daghan ang mutamay, daghan ang dili ganahan, nga mo syagit ikaw, ug mo paila sa imong pagkamatauhon. Pero padayon gyud ka, para nako padayon gyud kay imo mining gipakita kinsa si Hesus. Sa ako nang gikaingon, usahay ang mga katawhan maoy babag sa atong pagduol kang Hesus. Usahay ang mga katawhan maoy balabag nga kita dili na hinuon makapahungaw ug makasulti sa ato nga gibati ngadto sa atong Ginoo. Ug mao kini ang nahitabo, gibadlong, gikasab-an sa mga tao ang buta nga nagasyagit nga misigi og siyaok sa pag-ingon, kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Pero ang Ginoo maluluyon o iyag yung nabati ang pangindahay sa usa ka buta. Busa nihunong siya, nindot kay niha, nihunong ang atong Ginoo o misugo nga dunay mo mukuha kaniya o sa diha nga miabot ang maong buta, nangutana siya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo. Ug ang buta miingon, sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Nindot kaayo ang pangandoy sa usa ka buta. Nangyari yung pangayo yun, gusto ko nga makakita pag-usab. Unsa man gyud imong gipangayo sa tong Ginoo? Ikaw nga dili buta, unsa man gyud imong gipangayo sa Ginoo? Nangayo ba ikaw og kaluoy? Nangayo ba ikaw og panalangin? Hinaut-unta nga kining dili bitaw kita mamahimong too demanding. Sakay demanding kayo ta ba? Unya dili na hinuon ta maka-focus alang sa Ginoo. Mao ni nahitabo ang mga tao ni kasab-an in taon ng buta. Tungod kay nagsigi siya siyaok og miingon, Hesus anak ni David, kaluy intawon ako. O tungod niini mihunong si Hesus og miingon, kuhaa ka ng buta. O diha ang buta miduol kaniya og nangutana si Hesus, usbon ko nindot kayo ang maong pangutana. Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Ug mitubag siya, sir, gusto unta ako makakita pag-usab. O giingnan siya ni Hesus, makakita ka. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. What a beautiful articulation of faith nga ang buta miila kung kinsa si Hesus. O si Hesus usab nagpakita sa iyang gugmag kaluoy sa buta bisan kun wala siya makakita kang Hesus. Ug diha ang Ginoo mingon makakita ka o nakakita siya o unya ningon ang atong Ginoo ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Ug diha nakakita og misulod kang Hesus og nagpasalamat sa Dios sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Hinautunta nga mao kini ang atong kinaiya. Atong paningkamutan nga makaila kita kinsa si Hesus. Atong paningkamutan nga makaila kita aron makaandam kita unsay atong ihalad ngadto sa Ginoo. Igsuon, ang mayong balita ang maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mula ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kasang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha, dunay panagtapok gikan sa Pitsa 14, Nobyembre 14, 15, 16 hangtod sa 17. Unya walay mga kaparian sa to nga mga parokya, pero diri sa kuta si Father Saki Montefalcon mumisa kay di siya muuban sa gathering tungod kay mura man po pag-abot anak nila. Busa salamat kaayo sa inyong pasensya. Salamat sa inyo nga kanang understand, you really understand the situation about priests. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misayisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Amen.